Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon sa 11 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa to Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga out of school youth gitudloan og green jobs o skills. Unang national learning site sa conference alang sa mga mag-uma ipahigayon sa Iligan. Armadong kusog sa nasod nagpahayag og pagkabalaka sa deployment sa Chinese Carrier Strike Group sa Philippine Sea. Proseso sa mga gibuhat sa administrasyon, mga lakang sa ekonomiya kontra kriminalidad ang unod unya sa SUNA. Comelec Chief nagpagawas og bank waiver aron ihimakak ang 49 ka mga foreign bank accounts issue. BRP Jose Rizal gipadala sa Philippine Navy sa Philippine Rice. Balita sa gawas sa nasod, Japan, malampusong gipalupad na ang observation satellite. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga pagpangluto sa mga Kristohanon na sentro sa Parliament session sa India. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, gisgutan sa mga miyembro sa Joint Peace Security and Coordinating Center ang seguridad sa syudad alang sa umaabot nga dakong kalihukan sa Iligan. Atol sa gipahigayon nga GPSCC meeting kagahapon, diin miyembro ang Iligan City Police Office, Armadong Kusog sa Pilipinas Public Order and Safety Command Center o Task Force Iligan, ICDRRMO o Philippine Coast Guard. Gisgutan ang pagpangandam sa usa ka dakong event diin adunay 300 ka mga delegado. Pagpahigayon sa State of the City Address ni Mayor Freddy Siao, sumala pa sa PNP City Director Police Colonel Renante de los Santos nga ang Iligan City Police Office adunay igong kapulisan sa paghatag seguridad sa syudad. Dugang tabang kanila ang Task Force Iligan. Dugang pa ni de los Santos andam na usab sila alang sa umaabot nga kalihukan dinhi sa Iligan. Gitudlo kagahapon ngadto sa mga out of school youth sa mga pribadong kompanya ang gihimo sa ilaang mga negosyo aron dili sila kalas sa paggamit og tubig, dili paggamit og plastic ug uban pang practices nga makatabang nga pagprotektar sa kinaiyahan. Gihisgutan usab ni Roth Panerio ang RBO o 4H coordinator sa City Agriculturist Office nga adunay mga programa nga mutabang sa pag-transition sa mga kabatanunan sa green jobs o mga negosyo. Tumong niini nga makakaton ang mga batanon o green jobs o skills. Adunay oportunidad sa mga kabatanunan sa trabaho o pag-eskwela sa agrikultura nga mopalambo sa pag-atiman sa kinaiyahan. Gipanguluhan kini nga kalihukan sa Department of Trade and Industry, USAID, ADC, ORG, USAID Opportunity 2.0 program, Second Chance Opportunities for Out of School Youth. May partisipar usab niini ang Alros Group of Companies, Pater Al Kuwait o Kemchia Food Products Trading.
Ipahigayon sa bulan sa Oktubre, sugod Oktubre 23 ngadto sa 26 dining tuiga dinhi sa Iligan ang pinakaunang National Learning Site sa Conference. Gilauman sa komperensya nga mapakita ang labing maayo o malahutayon nga mga innovations, teknolohiya o mga pamaagi sa agrikultura sa rehiyon o pagtudlo sa mga mag-uuma kabahin sa agricultural nga production, paghipo sa basura o pagbaligya sa ila ang mga produkto. Apil nga gihisgutan ang paghimo og market network alang nila, pagpalig-on sa kolaborasyon sa mga stakeholders o pagpadasig sa lokal nga turismo pinaagi sa agrikultura. Partisipante niini ang mga learning sites for agriculture sa nasod og pipila ka mga organisasyon sa mga mag-uuma. Nagpasalamat si Mr. Henry Binahon, chairman sa Accredited Learning Sites for Entrepreneurial Agricultural Cooperative kang Iligan City Mayor Freddy Siao, tungod ang dakbayan sa Iligan maoy mag-host sa naasoyng kalihukan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Nagpahayag og pagkabalaka ang armadong kusog sa Pilipinas mahitungod sa sumalapay deployment sa China sa People's Liberation Army Navy Shandong Carrier Strike Group sa Philippine Sea. Kini ang unang deployment sa nasong Chinese carrier karong tuiga sa gawa sa South China Sea. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines sa spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ilahang gihatagan og katinawan ang kamahinungdanon sa pagmintinar sa kalinaw ug kalig-on sa rehiyon. Tungod ini gisulti ni Padilla nga ilahang giawhagan ang tanang partido nga mosunod sa international laws, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Gisiguro usab ni Padilla nga ang sandatahang lakas sa Pilipinas ang nakapokus sa pagatiman sa mga interes sa pangdagat o pagsiguro sa teritoryo sa atong nasod sa pamaagi sa padayon nga pagbantay nini. Subay sa taho ang joint military exercise sa China's People's Liberation Army Navy o Russia kauban ang Corvitos mao ang kasamtangan nga nag-operate sa Philippine Sea. Lakip sumala pa sa nasong training mao ang pag-inspeksyon sa mga kadagatang barko. Ang joint patrol sa China o Russia usa ka tinuig nga aktibidad nga nagsugod niadtong 2021. Luyo nining tanan gipadayag sa Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner nga hugot nilang gimonitor ang nasoy aktibidad sa China o Russia sa Philippine Sea. Gipadayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iyahang iladlad sa katawang lumulupyo ang paglambo sa mga proyekto sa iyang administrasyon. Unsa ang mga natapos o kanus apa mahuman ang mga gihimong proyekto sumabot nga Hulyo 22 ning tuiga. Kauban sa State of the Nation ang estado sa kinabuhi sa mga katawhang Pilipinon, level sa ekonomiya, mga lakang sa kagamanan, kontra kriminalidad o pagtubag sa uban pang social problems. Lakip usab ang nagkalaylaing hulga nga giatubang og uban pang mga isyu sa kasamtangan. Sumala pa sa presidente Pugson, sumala pa nini nga mapaigo kon mahimo ang usa ka oras nga himuong pagpakigpulong sa katawhan. Sumala usab wala usab gilakbitan sa presidente Marcos ang iyang mamahimong attire. Gisulti sa presidente nga mahinungdanong maasoy niya ang mga nahimong accomplishments sa iyang administrasyon.
Voluntaryong nagpagawas og waiver si Comelec Chairman George Erwin Garcia aron tugutan ang mga investigador nga susihon ang iyang bank records. Ang lakang sa Pangulo sa Komisyon ang pinasubay sa gibulgar ni Sagip Party List Representative Rodante Marcolita nga dili moubos sa 1 billion pesos ang gibalhin gikan sa mga bangko. Lakip ang mga nakabase sa South Korea paingon sa 49 ka mga offshore accounts nga gikaingong nga nalambigit sa usa ka opisyal sa Comelec. Giklaro ni Garcia nga gihimo na niya ang pag-weave sa bank secrecy aron dili mabulingan ang reputasyon sa Comelec og sa katapusan mapamatudan usab niya sa mga kritiko nga limpyo ang iyang record ug wala siya gitaguang kahiwian. Gawas pa nini idangop na usab ni Garcia sa National Bureau of Investigation ang 49 ka mga bank accounts nga gipagawas ni Marcolita. Gusto usab sumala pang masayran sa Comelec chairman kon kinsa ang maong mga bank details. Tinuod ba gayud kini? Malaumon ang Pangulo sa full body nga mulutaw ang tanang kamaturan kung si kinsa ang nagpaluyo sa gipakatag sumala pa sa mga fake news o misinformation batok sa Comelec. Gipadala sa Philippine Navy ang BRC Jose Rizal sa Philippine Rise, usa ka maritime feature sa silangang bahin sa mainland Luzon. Ang Philippine Rise ang kabahin sa teritoryo sa Pilipinas sa ilalom sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Konda diin padayon kining gipailalom sa conservation effort aron maprotektahan ang abunda niining marine biodiversity. Ang BRP Jose Rizal mao ang usa ka guided missile frigate og magpatrolya og magbantay sa naasing katubigan o kon asa makita ang giila nga pinakadakong kaldera sa tibok kalibutan. Ang send-off ceremony gitambungan sa mga tagas nga opisyal sa Philippine Navy, Northern Luzon Command og Philippine Coast Guard. Gipaygayon kini sa PPIC Port sa Poro Point, San Fernando City, La Union. Sumala pa sa Philippine Navy, misimbolo kini sa commitment sa nasod og panalipdan ng soberenya og katungod niini sa mga katubigan og pagrespeto sa international maritime laws and regulations. Ang pagpadala sa nasong barko mao ang kabahin sa ikapito katuig nga anibersaryo sa Philippine Rise. O karon sa balita sa gawas sa nasod, malampusong gipalupad sa nasod sa Japan ang gihimo nining Earth Observation Satellite. Ang nasod satellite gipalupad pinagi sa pagpangusog sa Tennis-Gishima Space Center dito sa Kagoshima. Human nga nibiya kinigikan sa launch center, nakaabot ang satellite ngadto sa panganod sulod sa 17 ka minuto. Gilauman nga ipalupad ang nasong satellite sa ulahing Domingo sa Hunyo apan wala kini nahinayon tungod sa dili maayong dagan sa panahon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakasentro ang nahitabong sesyon sa India Parliament ngadto sa pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon. Kini giistoryahan human nga gisulti ang nahitabong mga pagpanglutos sa mga Kristohanon pinagi kang opposition leader Rahul Gandhi. Sumala pa ni Gandhi nga giguba mismo sa mga Hindu nationalist ang tinuod nga saysay sa kalinaw nga gitudlo sa doktrina sa Hinduismo. Bisan pa man nga si Gandhi usa-usab ka Hindu, giakusahan niya ang ubang partido nga gigamit nila ang Hindu nationalism isip pamaagi aron tumban ang katungod sa ubang religious minorities sa nasod sama sa mga Kristohanon. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone padayon makaapektar sa Southern Luzon, Visayas ug ingon man sa Mindanao. Ang Palawan, Occidental Mindoro, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soc-Sargen, Misamis Occidental, Lanao del Norte ug Davao Oriental, Mimaropa, Visayas ug ingon man Mindanao. Makasinati og madagomon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan ilabi na panahon sa kapon
hadaponon o sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Metro Manila o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makatagamtam gihapon o manag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:34 ug mosapon niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitan lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunoy B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.